guys, dia si antinang ini na girls. Dia ijanggi himo guys. Painit. Enja na ara bay bibingka mo abot guys. Tuwagi ko pasang anti bangkol. Arang galami kadto to guys. Higop ta. Mga dahon. Ay sudan guys. Saan nga pagtahi nga gaw. Kalimut mo sa isang Lauja. maron. Guys, na aning abot na gamang ipaabot nga bibingka nga grabing liki. Na wow. Wawawi. Ijara. Ay para mo jag. Ijara. Ay, la familia. Grabe bibingka kay kaga sila kaya. Wow. Sente. Ya, grabe bay. Guys, tanawa guys. Ang nagagbibingka arang siksiha guys. Wow. Pero guys, grabe jud. Cara bibingka guys. Abay. Ako na siya, galingon ning. Napanalanginan na pa din foto ha guys. Pwede na ba ito kulawan? Lord, thank you Dia sa pun sini na girls guys. Antina. Siksi pun nih guys. Wow. Muna ibibingka sa buhol guys. Dapat si Naghagliki. Wawa guys. Wawa. Muna nga, kung gusto mo mukhaon og bibingka guys, ari mo sa buhol. Dili mo makakita nga ang bibingka. Tulog ko bukliki. Now, Kapag may halik ka. ato ka sa Cebu, liki isara. Ay, bukan kawan. Dengar kata kasih bu. Nawa si kuan la familia guys. Lami jang buhok dahil pa dia mga mag-model sa Sunsilk. Sunsilk. Allah jin. Maikal jud sila ni mo dahil. Ante. Tagpila man ning buhok palitan ang lami ano. Tagpila man eh. Turun guys, aja guys. Sa tagbilaran na yan ang kagamay. Grabe guys, takin sira ni ang dagko guys Anad manggudahan ni day. Oh, grabe guys, bye. Yes lah pamilya guys Guys, bukaan sa ko guys ha. Along Lucas. Kan ka bibing ang naghana din uy. Wow, tagaan mi guys. Say sinta ni kabuok bibingka ang naghana. Guys, alay salamat Ginoo panalangin kining mga grasya. Kining bibingka among pagkakanon Lord God. Amen. Amen. Wow. Salamat Ginoo, mangganjo ko ante ha. Si Kuya Ek guys, oh. Ang niya nagbibingka guys. May adeno di ka sa tamis. Sabi good guys. Lamig lasa, oy. Dili nga ni. Diya gagmay ra. Kani dagko. Ngaan migbibingka. Buntag na rin guys.
Ayag na. Anja na. Long, anja na long. Okay guys, maoro to guys ha. Lami ka do ang bibingka. Nakakita na mo sa bibingka nga ng lami ah. Anja guys, maoro to, daghang salamat.